Ani ana ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. Toledo Manipis Wharf, Barangay Campo 4 sa Talisay City, di maagian human sa pagdahili sa yuta. Mga bisitang wa motuman sa bagong dress code, wa makasud sa Santo Niño. Gitumbok nga drug lord Kerwin Espinosa miduso og COC sa Albuera, Leyte. Ug asa kining aquamation alang sa mga binuhing hayop. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merangina. Gipatuman na sa Basilica Minore del Santo Niño ang dress code sa mga deboto nga gustong musud sa Pilgrim Center aron mag-ampo. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gipatuman sugod gagapong adlaw ang dress code sa mga deboto nga gustong musod sa Basilica Minore del Santo Niño. Gihigpitan ang gipatumang protokol sa mapakyas pagtuman ni did-an yun nga makasud sa Pilgrim Center. Subay sa gipatumang lagda sa Kapariang Agustino, higpit nga gidili ang pagsulob sa spaghetti straps, tube, tank tops, sleeveless, plunging neckline, short skirts o crop tops. Ug bisan unsang matang sa shorts, low-waist pants, ripped jeans, razorbacks or barebacks. Kini magtiayon gikan paslungsod sa Minglanilla ang musod untas Basilica aron magpasalamat sa adlaw na tawhan silang anak karong adlaw. Apan gidid-an silang makasud tungod kay nagsulob og sleeveless ang inahan ug short pants usab ang amahan. Sa Magellan's Cross nga nimutang gawas sa Pilgrim Center na nagkot og kandila ang magtiayon kauban lang anak. Wala sa jud mi ka balista. So asa naman lang muna nagkot karon? Nagpasinulog na lang mi sa among baby diri sa kuan. Usay kasulti ninyo nga kawan man. Okay ra man kay at least kanang naay ubang mga batanon sad nga musod so makuan sa sila nga. Naman yung ubang batanon nga hubadira sa gay bisag na simbahan. Kining tulo ka mga domestic tourist usab gikan sa Pampanga nga unang higayon pang nakabisita sa Basilica apan gidid-an usab nga makasulod tungod sa gisulob nilang shorts. Okay lang naman po. We'll try naman po kung pwede kaming bumalik bukas para makabisit kami. Hindi ba no hurt feelings ba? Hindi naman po. Normal lang naman po kasi na na may dress code sa mga churches naman. Sagad sa wa tuguting makasulod sa Basilica del Santo Niño kadtong mga dumuduong o bisita nga wa masayod sa gibatuman nga protokol apan alang kanila haom lang kini nga ipatuman sanglit usa kini kasagradong dapit nga angayang respetuhon. Way kakapo hinuong gipasabot sa mga security guard ang mga deboto sa gipatuman nilang dress code. Una nang gipasabot sa kaparian sa Basilica nga dugay na nilang gipahibaw sa media o social media ang kausaban sa lagda nga ilang ipatuman nga ngayang sundon sa mga deboto. Gitumong kini aron mapabilin ang kabalaan sa Pinoyanan sa Dios pinaagi sa pagpakita sa pagtahod sa mga tao. Basically, the implementation of the dress code is not new, no? Dili na siya bag-o. Kay even before na naman ay kuan sa simbahan nga when you go to the house of God, no, dapat proper dress code mo sa looban. So samtang gihangop sa mga candle vendors ang kausaban karon sa Basilica Minore del Santo Niño tungod kay ang dili makasud nga deboto sa ila naman mamalit og kandila aron idagkot sa gawas. Gracias sa pasalamat ang katong nag-short ani lang mo pamalit diri sa dakong kuros kay para mahalinan sad mi. Okay ra among paninda sir nga karon nga nadili na makasud ang mga manimbahay dito sa simbahan, katong mga nag-short, nag-sleeveless, nag-spaghetti tanan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Halapad nga pagdahili sa yuta o mga bato ang nahitabo sa Toledo Manipis Road sa Barangay Campo 4 Dakbayan sa Talisay kaganihang kadlawon. Atong kumustahon karon ang kahimtang sa mong dapit pinaagi sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May gilantawan nga mulungtad og duha ka adlaw ngadto sa usa ka semana nga did-an ang pag-agi sa mga motorista diha sa National Highway sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Talisay nga mo'y shortcut nga daan padong sa Dakbayan sa Toledo. Sa mihulpa nga yuta, natabunan gid kining 20 metros nga gilapdon sa daan dinhi sa Sitio Santol, Barangay Campo 4. Ang natabunan niini nga daan moabot sa 30 ngadto sa 40 metros ang gitas-on. Matod sa mga ninimuyo haduol sa dapit nga nahitabo ang pagdahili sa yuta pasado las 3 ganihang kadlawon. Nay nagdahili paglas na ba?
nga naay murag nakusog na ang hugno gani. Mura ta mong nadunggan ya. Pagka kuan no draman sa misa mo wala naman ko ka kuan sad. So wala ra may nabantayan nga ni agi ato time mako. Wala sad kay naamay tano dito, naamay ka nang naka-monitor sa dito. Ang storya sa among watchman mga alas 2 sa kadlaw nagsugod yun ning kuan kanang pagsugod sa dahili sa yuta nya. Ginagmay pa to. Ginagmay pa nya mao to natingala sila na ikalit buto mo na dito dako na kayog katumpag kamo sa daing girisyo pagbuntag among gisayog are para ma-clearing ba. Abi na mo gamay ra sus dako man gyud kay pag-ari na mo. Di gyud mahuman og karong adlaw dinhi mahuman og karong adlaw lang. Usa sa gitanaw nga hinungdan sa pagdahili sa yuta ang nasinati nga 5.1 magnitude nga linog niadtong Domingo ug ang kusog nga pagbundak sa uwan kagabi. The factor kung pagka-Domingo nga uyog ba ang yuta ba? Dako gyud nag-chance ma'am kay ni uyog murag kusog-kusog sa bato diri sa city dapit. Ang linog. Yes ma'am. Dayon gid bundakan pag-ulan. Oh, bundakan pag-uwan di mao gito hinungdan yun siguro. Liok man gyud siya nga yuta diri kay bisan asa nga area ani buat sa katabab padong sa gikan sa ubos padong diri babaw nagi magwanuwan nagi siya gagmay nga muarya nga yuta. Wala ra hinuon na tala nga naangol o natabunan sa pagdahili sa yuta. Ang midahiling dapit sumpay ra sa naitabong landslide pipila ka tuig na ang milabay. Gipatuman na sa DPWH ang benching sa midahiling dapit kaniadto aron kapungan pa nga mahitabo ang pagdahili sa yuta. Tungod sa kalapad sa pagdahili sa yuta, posibleng mulanat pa sa duha ngadto sa 3 ka adlaw ang pagpahigayon sa clearing operation sa dapit. Subay niini gidid-an una ang mga motorista nga makaagi sa dapit samtang gipahigayon pa ang paghawan sa lugar. Karong hapon makigtagbo si Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa kadagkuan sa 2nd Engineering District sa DPWH. Di pa gid mi ingon nga mo paagi dayon once ma-clear na sa daan. Mangayo sa gid mi og clearance gikan sa DPWH og clear na bato ang katong ibabaw. Gitanaw usab sa dakbayan ang paghatag og ayuda sa CSWS sa apektadong mga molupyo. They saw that the cause of the landslide was the earthquake and pagdako na uwan kay murag basa man kayo mga bato na naa dito. So kung nalas nang gihangyo na do it 24/7 pero they said that it will take a long time, maybe around a week. Most importantly, how we handle ang alternative road na muagi lang tay Campinsa, ang Campo 4 ug ang Manipis. Actually, simentado naman na tanan just for nalay mo rag I think around 800 meters na wala masiminto na mutuyo padung Campinsa. May kun wala lay masinati nga mga pag-uwan-uwan mato sa kontraktor nga 24 oras silang magpahigayon og clearing operation aron daling maagian ang maong dapit. May daghang salamat, Femari Dumabo. Giakusahang drug lord nga si Roland Kerwin Espinosa miduso sa iyang COC kagahapon. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sumaabot nga Mayo 2025 lakip si Espinosa sa mga magpapili isip Mayo sa lungsod sa Albuera, Leyte. Kauban ni Espinosa ang mismuter og COC. Ang tibuok niya nga slate ubos sa Bando Espinosa, Pondo Kauswagan kon BEPK. Ubani ko ninyo, kung dili ko ninyo ubanan, dili na ko magbuhat. Busa magkuyog ta para sa kausaban o kauswagan sa ato ang lungsod sa Albuera. Gipasabot usab ni Espinosa sa iyahang pakikinabi sa iyahang mga supporters ang simbolismo nga ilang gigamit. Ang tinuod nga meaning ana, matinabangon si Batman, bisan kinsa mapobre ka man o madonahan, basta ikaw gilupig, anda magpakamatay si Batman. Mainiton silang gihangop sa ilang mga supporters atol sa pag-file sa mga kandidato ubos sa ilahang grupong BEPK. Nahimong kontrobersyal si Espinosa human siya gilambigit ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa operasyon sa illegal nga drugas. Niadtong June 2023, giabsuelto siya sa Makati Regional Trial Court Branch 65 sa kasong drug trading. Gipaboran sa korte ang petisyon ni Espinosa nga ibasura ang iyang kaso tungod sa kakuwangan sa ebidensya. Susama usab ang desisyon sa Baybay City sa Leyte Trial Court sa laing drug case nga gipasaka batok kang Espinosa. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Balik trabaho na ang kapin sa 30 ka mga opisyales nga gisuspenso nun sa kontrobersiya sa Chocolate Hills human sa 4 ka buwan nga pagkasuspenso. Usa sa nakabalik sa munisipyo si Carmen Mayor Conchita Toribio de los Reyes. Dako ang iyang kalipay tungod kay karong adlaw usab niya gisaulog ang iyang 64th birthday. Lakip si de los Reyes sa 68 ka mga opisyales nga gisuspenso sa Visayas Ombudsman sulod sa 6 ka buwan. Una nang gilibkas ang suspension ni Bohol Governor Aris Umitado kauban ang 31 ka mga opisyales ni adtong Hulyo 31. Ug karon nahibalik na usab ang uban pang gipang suspenso. Gipahamtang ang suspension nunod sa katukuran sa Captain's Peak Garden and Resort sulod sa Chocolate Hills nga usa ka protected area sa lungsod sa Sagbayan. Gibarugan sa mga opisyal nga wala sila labot sa pag-issue sa ECC sa pagpatukod sa mga edipisyo ingon man pagpadagan sa negosyo sa nahisgutang lungsod. To God be the glory. In my entire life, I have God with me. Never did I expect that the lifting will come today, will come yesterday, just in time for my birthday. Usa ka classroom sa grade 6 sa Gabi Elementary School sa lungsod sa Cordova gipabakantihan nunod sa nakitang pagpangliki sa BIM niini human sa linog niadtong Domingo. Ani ang report. Sukad niadtong Lunes, gipabakantihan na ang duha ka mga classroom sa grade 6 sa 3rd floor ni ining edipisyo nga gidunar sa usa ka NGO. Matod ni Alfredo Vertusio, Master Teacher 1 sa Gabi Elementary School, nga human miigo ang bagyong Odette niadtong Disyembre 2021, wa na nila ipagamit ang usa sa mga classroom sa grade 6 nunod sa pagkaguba sa atop niini ug nakitang pagpangliki sa sawg ug BIM. Misamot kadako ang pagpangliki dihang miigo ang linog niadtong Domingo sa hapon ug may nakita na usab nga mga pagpangliki sa tupad niini nga classroom. Ang pagpangliki sa BIM nga nagkupot sa sawg sa 3rd floor makita usab sa 2nd floor nga giukupahan sa mga grade 4 students. Matod ni Vertusio, napasusi na nila kini sa engineering office sa lungsod aron masigurong luwas ra usab ang mga tinun-an nga nag-okupar sa 2nd floor. So far, among gikonsulta sa engineering department, as long as wala siya additional nga weight sa taas, dili kay siya apektado sa ubos. So mao na nga gipa-vacate ang both classrooms. Dugang ni Vertusio atol sa pandemic dihang gipabarog ang maong edipisyo busa wa nila masusi ang kalidad niini. Nabantayan na lang nilang daw nagbawg ang BIM o pipila ka mga haligi niini. Hinuon, nagpatabang na sila sa lokal nga hagamhanan aron mahatagan og pondo aron magamit sa pagpaayom-ayom sa naasoy school building. Engineering department naghatag og assurance nga kuan pa siya, kanang usable pa siya, useful pa ang building. Then ilalang ipangitaag way nga mabudgetan for the repair. Sa pagkakaroon, ang usa ka section sa grade 6 gipabalhin lang una sa usa sa mga classrooms nga gidunar sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Samtang ang laing section sa grade 6 gibalhin sa computer lab sa bagong building sa tunghaan nga gipabarog sa DepEd. Gawa sa Gabi Elementary School, may nakita usab nga mga pagpangliki sa pipila ka mga classrooms sa Cordova Public College ug sa Pilipog Elementary School. Hinuon matod sa pangu sa DRRMO Cordova, Fred Anlukutan, nga luwas ra hinuon ang naasoy mga classroom sa Cordova Public College ug sa Pilipog Elementary School nga nakitaan og pagpangliki base sa assessment sa taga-engineering office sa lungsod. Usa ang lungsod sa Cordova sa mga mipasuspenso sa klase niadtong Lunes aron masusi ang mga school buildings nunod sa pagtayog nga nasinati niadtong Domingo sa hapon. Na-feel maguna mo ang pag-impact is murag kusog gid ang vibration dis Cordova. So I consulted with the mayor and explaining to him na need jud ta mo pa-postpone sa klase kay para ma-check na to. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kanhina parot nga kandidato pagka-vice mayor sa Dakbayan sa Mandawi, nagtinguha sa pagpapili pagka-mayor sa Dakbayan. Samtang kasamtangang Regional Election Director sa COMELEC Region 7 may bisita sa Mandawi City COMELEC. Si Mark Reggie Abella sa report.
Pasado alas 9 ganihang buntag, may bisita si Mandawi City Comelec si Jepinel Requerme mulupyo sa Barangay Kasili aron mangayo og COC form sa tinguha nga mapapili pagkamayor sa dakbayan sa Mandawi. Gihatagan siya og 5 ka form ni Jacqueline Riuan, election assistant, og gipasabot nga orihinal ang iuli niyang kopya nga may notaryo. Dili na bago kaniya ang pagpapili tungod kay midagan siya pagka vice mayor sa miaging eleksyon. Murag ang mayor is the responsibility niya tungod sa advanced technology karon. IT specialist po ko. Na po ko engineering background. So, medyo fit sa akong skills. Samtang gahapong adlaw nangayo usab og COC form si Josel Pariha Baluyot, kanhi overseas Filipino worker taga Barangay Paknaan ug gustong mapapili pagkakonsehal sa dakbayan. May bisita usab si Attorney Francisco Pobe, Comelec 7 Regional Election Director sa Mandaue City Comelec, isip kabahin sa iyang monitoring sa mga highly urbanized cities sa rehiyon. Sama sa ubang dapit, iyang gihulagway nga mingaw og wala pay kisaw ang pagsangat og Certificate of Candidacy sa rehiyon. Normal kini nga kalihukan samtang nagkaduol ang piniliay. Samtang gipahibaw ni Pobi nga itandi sa nilabayang mga piniliay, gidili na ang substitution sa nakaduso na silang Certificate of Candidacy gawas lang sa balidong nga mga rason. The filing of Certificate of Candidacy on amakiri nga daghay nagdami-dami ba? Okay. Nya mag-substitute ra di ay. So karon this time just after the October 8, the substitution shall only be limited to disqualification and then in case of death. Sa mga adlaw sa Oktubre 2, 3, 4, Oktubre 6 ug Oktubre 7, dawaton ang filing sa COC sa buhatan sa Mandaue City Comelec. Samtang sa Oktubre 5, karong Sabado ug sa katapusang adlaw sa filing Oktubre 8, dawaton ang isangat nga mga COC sa Mandaue City Sports Center. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Incumbent Barangay Councilor sa Dumlog ang 11 miduso og COC sa Talisay City Comelec karong ikaduhang adlaw. Ang 70 anyos nga si Dennis Basiliote Sr. buot magpapili isip konsehal sa dakbayan. Samtang dakong tarpaulin sa Integrity Pledge kung panaad sa mga mukandidato alang sa hapsay ug malinaon nga piniliay ang naasud sa lugar nga gitagana sa filing sa COC. Diin ang mga mukandidato giawhag nga mopirma niini. Every elections magbutang taan ng integrity pledge na ato ang mga candidates or aspirants magkahiusa for a peaceful elections and that they will follow all the rules and regulations provided by the COMELEC and atong mga balaod also. Samtang sa dakbayan sa Ormoc sa Leyte, formal na nga miduso sa iyang COC si incumbent Mayor Lucy Torres Gomez. Subli siyang magpapili isip mayor sa dakbayan. Kung mapili, kinina ang ikaduhang termino niya isip mayor. Kaganiha, gikuyugan siya sa iyang bana nga si Leyte 4th District Representative Richard Gomez, anak nga si Juliana, mga miyembro sa pamilya ug mga lokal nga opisyal sa lungsod. Sa probinsya sa Bohol, miduso na usab sa ilang kandidatura si Lobo Councilor Elmer Bakyal ug ang iyang slate. Kauban niya ang kanhi konsihal nga si Leo Baguio Jr. kinsa magpapili pagka-vice mayor. Magpapili pagka-konsihal sila si re-electionist Alexander Zafra Jr., kanhi vice mayor Luisito Digal ug negosyante nga si Ralph Miguel Lim. Gibuksan na ang bag-ong track oval sa lungsod sa Minglanilla aron magamit sa mga Minglahanon alang sa pag-ehersisyo o pag-ensayo sa mga atleta. Gipahibaw ni Mayor Rajiv Inad nga magamit na ang track oval o field atol sa soft opening. Apan alang lang una kini sa mga Minglahanon sugod sa Oktubre 1 hangtod sa Disyembre 31 ning tuiga. Samtang aduna pa sila gihuman nga trabaho. Pangitaan og ID ang gustong musud sa pasilidad aron mahibaw-an kung taga Minglanilla bagayod kini. Abli ang ilang pasilidad sugod sa alas 5 sa kadlawon hangtod sa alas 10 sa buntag. Muabli kini pagbalik sa alas 4 sa hapon ngadto na sa alas 10 sa gabii. Gihangyo nila ni Inad ang katawhan nga ampingan ug dili hugaw-hugawan ang bag-o nila nga pasilidad aron mulungtad kini ug mapahimuslan sa kadaghanan. Sa buwan sa Enero sa sunod tuig, posible na nila kining pasudlan bisan pa man kun dili mga taga Minglanilla.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Labing unang pet funeral parlor sa Dakbayan sa Sugbo gibuksan sa banay nga pet lovers. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Naabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang lawas sa usa ka iro nga giandam na alang sa memorial service. Susama sa haya sa tao, ang iro ana usab sa sulod sa kwarto, gidayan-dayanan og mga buwak nga mulungtad sulod sa 30 minutos alang sa mga pet owners nga nagmahal kanila. Wa na motugod pa ang pet owner nga makuhaan kini og video. Human sa memorial service gipaubos dayon sa proseso nga aquamation, version sa cremation, pinaagi sa water-based equipment nga wa ipakita sa nanag-iya nini. Human sa taas nga proseso, mamahimong abo ang bukog sa iro. Puti kini, daw sama sa harina o gibutang sa urn sama sa abo sa gikremate nga tao nga may hulagway o dedication usab. Alternative ni siya sa atong traditional nga fire cremation. So, sa amoa, we use water to cremate the pets. And mas dugay ni siya nga process, pero gitawag nila og mas gentle, mas peaceful, mas eco-friendly siya. Matod sa nanag-iya nga mag-agad sa gidak-on o gibugaton sa timbang sa pet ang bayad nga magsugod sa 7,000 pesos alang sa mga gagmayng pet. Dili lang alang sa mga ero ug iring ang ilang serbisyo, kundi ang tanan nga mga binuhing kahayupan nga adunay bukog. Ang viewing room, we also term it as kanang memorial service for the pets. So it's a way to say goodbye and then mo honor ka sa imong pet, nga kanang mo thank you ka, mo sorry ka, ano ba? Sa miaging Hunyo lang gisugdan ang pet aquamation nga inspired sa ilang mga fur babies. Dinhi gipakita sa mga pet lovers ang paghigugma silang pet nga gipakisama nila nga kabahin na sa ilahang pamilya. Kami sa una magpa-cremate gid mi sa among pets when they pass away, and then wag naabot ang time nga nangita lang mi og alternative nga kanang to the kanang traditional nga cremation, kay lainan mi sa thought nga kanang sunugon ba. So ni try lang mi if naa mi makitaan, and then surprisingly we found this kanang water cremation. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gilangaw ang ikaduhang adlaw karon sa filing sa Certificate of Candidacy sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Susama usab ang filing sa COC sa lungsod sa Cordova. Si Alan Domingo sa report. Sa Provincial Comelec, nagmingaw ang buhatan dinway ni isa ka political aspirants ang niduso sa COC sukad ganiyang buntag. Hinoon, kagapong adlaw adunay tulo ang miduso nga naglakip nilang incumbent Congressman PG Garcia sa 3rd District, Cariaga Salvador pagka House of Representative sa 4th District o Camarillo Coisios isip sang guniang panlungsod sa 2nd District. Samtang sa buhatan sa Comelec sa Dakbayan Sugbo, nagmingaw gihapon karong adlaw. Kagahapon adlaw adunay usa nga diduso siyang COC nga usa ka taxi driver nga si Abraham Abdon Berdida pagka-konsyal sa Dakbayan sa Sugbo South District. Mingaw ra gyud kay kuan. Nasa siguro sila kuan sa mambagi sa botan unsay mga pizza ang kuan no. Onya basta mao na to sa akong i-remind sa atong mga aspirants nga doon naragid nga dos ang instruction sa pag-prepare sa COC. Dini ikaduhang adlaw sa pagduso sa Certificate of Candidacy, nagmingaw usab gihapon ang Comelec Cordova. Way ni isa ka mga political aspirants sa Cordova ang miduso sa iyang COC. Matod sa mga opisyal sa Comelec Cordova, base sa kasayuran nga ilang nahipos sa nahabiling tulo ka adlaw nga muduso og COC ang duha ka mga daggong partido sa lungsod. Sa pigasmahin, miabot sa 3,378 ang mga miparehistrong botante sa lungsod gikan sa Hulyo 1 hangtod sa Setyembre 30. Way labot nini ang 50,854 ka mga rehistradong botante sa lungsod base sa data sa Comelec Cordova sa Hunyo 30, 2024. Kauban si Clover Lumayag ug Marlon Melgaso. Alan Domingo,
Balitang Bisdak. Pag-ampo alang sa mga magtutudlo. Tighatag sa tanang kinaadman o kinamaayuhan sa tanang magtutudlo. Lantawa ang mga maestro o maestra inubanan sa gugma. Tuguti sila sa pagresolba aron maamuma ang among mga panghuna-huna ug aron dili gyud sila muundang sa pag-agak sa amoa. Pasigaa ang espiritu sa ilang pagbati, mao kini ang dilaab nga nagsiga sa pagtulun-ang gugma. Tabangi sila nga makitaan ang potensyal sa matag estudyante sa ilang pagtuo sa amoa tuod mas labaw pa sa gradong mapupo. Bendisyoni ang among mga magtutudlo nga nag-una pa namo kay ang ilang mga kadasig nagpadayon gihapon hangtod karon. Tuguti nga ang gasa sa kaalam mulamdag sa tanang mga magtutudlo aron mogiya sa ilang mga pulong ug panghuna-huna ug aron motuhop sa ilang mga kasing-kasing. Amen. Sa globalitaan, ay makasubo nga balita sa nasod sa Thailand. Mukapin sa 20 ka mga tao ang nakalas human miulbo ang sunog sa usa ka school bus. Nasayran nga sakay niini ang mga estudyante ug magtutudlo nga gikan nag field trip. Gumikan sa kadako sa kayo na ugdaw ang school bus. Gitugan sa mga rescuer nga maglisod na sila pang ila sa mga nasunog. Samtang 16 ka mga estudyante ug 3 ka mga magtutudlo ang gida sa hospital human makaangkon og grabing paso sa lawas. Sa inisyal nga pakisusi, nasayrang unang nibuto ang ligid sa luyong bahin sa school bus. Gipangita na karon sa mga otoridad ang driver sa bus kinsa miikyas human sa sunog. Sa NCAA Season 100, daog ang Mapua Cardinals batok Arellano Chiefs sa score nga 77-71. Giila nga best player atol sa duwa si Clint Escamis human makatampo og 15 points, 5 rebounds, 8 assists ug 4 steals. Gumikan niini aduna nay unom kadaog ang Mapua Cardinals ug 2 ka pildi. Sila ang ikaduha sa team standing sa NCAA Season 100 samtang nagpabiling naguna ang Benil Blazers. Karong Biyernes, Oktubre 4, magharong ang Arellano Chiefs versus Benil Blazers, JRU Heavy Bombers versus EAC Generals. Saksihan ta ang Game 1 sa alas 12 sa udto samtang alas 2:30 ang ikaduhang duwa sa Heart of Asia. Giisa na sa Mandawi City Police Office ang heightened alert sa pagsugod gyud sa adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy. Sa pagkakaroon, ipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, tigpamaba sa Mandawi City Police Office, nga wala pa sila nadawat nga mga hulga batok sa mga opisyal karon nga naglaraw sa pagpapili pag-usab sa katungdanan. Usa sa gisiguro nila karon sa dakbayan nga mapabilin ang luwas nga dapit, di ni pahigayon ang pagduso sa COC. Sa dakbayan sa Mandawi, ang Mandawi City Sports Center ug ang Mandawi City Comelec mo'y magsilbing dapit diin isangat sa mga magpapili ang ilang COC. Gihigpitan na ang seguridad sa maong mga dapit. Ang atuang nahatag ng mga security sa within the vicinity and also sa 90% sa atuang personal nga naa sa field 24/7. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon, mas halapad nga pag-alagad sa nasod. 84 kaadlaw na lang, Pasko na. Maayong hapon, mga kapuso.